minahal kong Matalom nun. Okay, diata karon guys sa Matalom Municipal Plaza. Katong ganahan mapalit og balot guys, ari lang ta sa Matalom Municipal Plaza. Atong ganahan butan sa mga negosyante diay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan busing, nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyan. Ako manghinaot nga daghang mosanong, daghang put up og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, palitin ko balot katong ganahang pulutan. Welcome mong tanan diri nga mopalit niya katong ganahan mo kaon pod. Ari lang ta sa Matalom Municipal Plaza. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako manghinaot nga daghang sanong daghang up og negosyo karong 2022. Ikot TV tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod. Palat mo sir, balot mo sir, ma'am. Ay balut. Balut. Ay balut. Guys, diri sa Matalom Municipal Plaza sa lungsod sa Matalom. Adlaw mga binati ug minahal ng Matalom nun. Welcome to my channel, welcome to Ikot TV News, ang channel sa kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys, today is Monday. Maroy ang primrong adlaw sa April. Manaag Marso nga matungtong na punta sa April. Sa mga negosyante di ay nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga atong i-try kung unsa kanindo magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Unya Matalom nun magkahiyo sa juta kanunay atong suportahan ang administrasyon headed by sa atong buutan ug mabtik nga Mayor Eric S. Pahulio. Ato silang tabangan aros mas daghan pang mga programa nga pagahimuon or mahuman para og alang sa kayuhan sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Unya ang ato ang farm to market road nagpadayong pagtrabaho na ini bisag asa nga barangay diri lungsod sa Matalom. Ang ato ang boardwalk sa Mintuon nagdaan aron accessible na sa mga mosoroy sa atong boardwalk nga atong pantalan nagtrabaho ongoing na pud ni. Unya atong tourism building nag soft opening pa ni siya guys, atong tourism building. Unya ako mang hinaot nga magtinabang nga juta kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom guys. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome mong tanan nga mo invest og business diri sa mong lungsod. Ang lungsod sa Matalom nanginahanglan og mga investor, nanginahanglan og mga negosyante. Ako mang hinaot nga magtinabangay ta magkaiusa og teamwork alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay? Ikot PP tinuray nga mo serbisyo with a purpose alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Okay guys. Nya
Ha? Uli na. Okay guys, wag na itong guys. Mau na i-submit sa auditor guys. Okay. Maraming pagsubok sa buhay ng tao. Payo ko lang wag kang susuko. Pag nadapa ay bumangon ka. Pag taghirap ay kumayod pa. Pag nagkamali ay ulitin na lang. Trust yourself, makakaya mo yan. Andito lang ako, yeah, tandaan. Walang limitasyon, sige, push lang. Try and try until magtagumpay. Mag-aral lang mabuti,